A few moments later. Guys, welcome back to my channel. So for today's vlog guys, nagsuroy me. So we're traveling to road trip di ay guys, road trip. Ayan guys, look oh. What's that? Kana moy Kalaha Lake? Kasi ka Kalaha Lake? Lake ba no? Ayan guys. A few moments later. Welcome to my vlog. This is my sister, my ate. Hi to my vlog ti. Oh. Hi, ayan na. Naambi diri sa ilaha guys, nanuroy mi. So, mga to mi sa Divine Mercy. Ayan dito guys. Kita na niyo dito guys. Na dito ang Divine Mercy guys. So, mga to mi dito. So, keep on watching. Bye. A few moments later. Ang ate kay mamalin sa siya sa iyang baka. Dili lang sa kumuduol kay basin sungayon ko guys. Susao na lang itong beauty. Ladi daw manungay, mamati daw guys. So, ayan guys. Walang ka beauty inyuhang ha? Naara sa diri gibalhin sa baol guys. So ipakaon ng mga kamutina. Oh, no! So, hala puyag-puyag jud siya te. Pero hapit na siya mga anak no? So ayan guys, keep on watching kay maadto na mi sa Divine Mercy guys. A few moments later. Hindi ako ate nag-drive. Ayan guys. Sagdihin akong ilok guys. Kaya asip na ako guys. Asip na ako ang ilok. Ayan guys. Nice kayong beauty guys. Super. Super cute. Ayan guys. So, yan guys, so wait lang po guys nga maabot kami dito no kay murag manggunit sa ko diri. Ayan A few moments later. naano mi sa Divine Mercy. Ayan yung Divine Mercy guys, kita nyo nauna siya guys nga dito no side guys, kita nyo dito sa atbang ba nauna ang Negros diba dumagete na ito guys. Na ako mo bilang dumagit. Gini ako ba? So mga siya guys, na ano mo sa Divine Road na. Okay, ayan guys. Ako ate nag-drive guys. So, for how many years na po wala ka ani dire. Pero pa ko nakabalik guys. Hala. Mag-shooting na ko. So, grabe fighter kaya kung ate mag-drive guys. Kaya bahalag lubak-lubak kayo. Ganyan yun. Angat diba? So, thank you so much te sa pag-drive na ako para makaani lang Divine Char. So, malagong lagi ta. Ayan. Malagong lagi ta. Naanami diri sa hagdanan guys. So, hagdan. Oh. Look, hagdan guys. Hagdan pa ingon sa itaas sa sa langit. Sa langit. So, maghubo sa ako guys. Oh no! Guys, daghan man kay mga tao dito guys. Awa, kita na ninyo na tao dito. Awa guys, na dito tao guys. Nagkuig akong ate. So, here we go. So, mag-picture taking sa mi guys. Uy, kay live shoot. A few moments later. Ginagawa mo?
ginagawa mo? A few moments later. Kaligo na akong ate og singot guys kay akong gisugo og pag kuan guys camera woman guys. Seriously, what the fuck are you doing? Guys. So, maadto na mi sa taas guys. Among sulungan ang mga so guys, let's go. Ako ilok guys makita guys. Saan na lang guys. Asit be na na. Yahoo! So, yan So, padulong na may dali sa taas guys. Isa na ako extra eh. Nakunod din ako ex guys. What? Sakit akong ex din. Ang open na din na siya te. So naano siya bro. Naano may dali sa design. Ako bitaw na. Nano? Ilagom lagi te. So, ayan guys. Sipot guys. Nami dugay na dyan wala kabalik din guys. Sa ano na may paninit akong taman. So, namang gud ang visitors there. So, yan guys. Kay oh God! Oh no! A few moments later. Divine Mercy, ayan na ay mga nangaang guys. Pagkakagumit. Say hi to my vlog, oy. Ang sa'yo, sudanin nyo. Ayan guys, alam mo yung akay, nakatigit na sila. Taguan, gitaguan yung kamo. Guys, nag-abot ni tagamuan na sila guys. So, nag-abot ni diri. So, di man lagi ni maklaro, oy. Lago man lagi. So, paitan yung kubrita, oy. Ayan guys, saan sila guys, oy. Say hi to my vlog guys, oy. Ayan. Ayan guys. So, nag-abot ni lagom na ba akong sigol. So, naa sila diri guys. Ayan. Sige sa kayo mga lansi. Oh, Rilan daw siya. Yes. Rilan guys. So, nakita ni siya. Sorry guys, tapos manguli nami and thank you so much guys for watching and magpicture pa ko ha. Mag-unamin ninyo. Unamin ninyo ya. Okay, salamat. Ayan guys, magmuli nami guys. Kay saon na lang ta. Muli nami. A few moments later. Guys, super dopa init na guys. Lagong pa akong ilok, malagong pa akong panit. So, ang ilok natin guys. Kisay lagong naman ilok guys. Oh no! So, ayan guys. So, marong maikog tanong sa mga viewers nato nga lagong kaya itong ilok. So, keep on watching lang guys. Kaya mag-picture taking lagi me. Mauna ang view diri guys. Katong sa Atbang Negros na siya guys. Kana siya. Tapos akong kuko guys, sugaw pa kayo. So, sagdi lang na. Nang duwagiti dito guys. Hala, kalayo na sa tinuod guys, no? So, sa likod na ni siya. O, nice kayong balay guys. O, nice ang balay. Naara diri ang balay. So, nice kayong balay. So, mo ni ang whole view. Good. Whole view. Ang tibuok view guys. Mao ni siya. So, ayan guys. So, mao ni Mercy. So, pero nice gini siya guys. Kung dili pa ni sulok makita jud ang tanang view. So, nako ati ay. Ayan guys, so mag-picture taking sa Jumino kay sulito na mo nga mo pag-anhi. Uy! Danlog kayong dalan guys.
Ayan guys, so mag-picture take. A few moments later. Guys, super duper init na guys. Malagom na ako sa malagom na ako sa mga ilog guys. Gaba na. Di ba? So, ayan guys. Naramit sa pati guys. So, mamuli na guys. Pasit na mga ilog guys. So, sa pati. Isa lang na. Ayan. A few Maupay akong camera woman, maupay akong driver, license ha? License kayo ko. Okay kayo. Utang kabubuton guys, so magbayad pa ko utang kabubuton guys. So, kasi matabang bayad guys. So, ayan guys, naasa ang mga nangadto diri guys, naasa ilang motor diri guys. Kita naman, baon. Ni among motor na dito guys. So, nag-isa, ano ba, di motor. Oh, nice kaayo ang view diri guys, no. Ay, so nakainom ang gugugdawat nga tuba guys. So maoning murag nagkayuring na taani. So salamat kay sa pagkuyog sa among ang journey guys. Ayan. Yan guys. A few moments later. Sa may mansinitasan guys, nakakuha ko. Look mansinitas. Unsa kay Tagalog ani oy, nakalimutan ko guys. Mansanitas guys, tapos yung Tagalog guys is mansanas. Mansanas. Maliit na mansanas ya guys. Ito guys, so, masarap kaya to. Meron to pangalan animal lover, Bonadery. So sila guys, Miss Leathery kay for ako. Parang ano lang kay naglaglaag. So ano mo ito yan guys. Ang tuba guys, wala na guys. Ang gawat namong tuba, wala na, nahulot na guys. So murag magkalibre na sa dianik tuba. So mangulit na ni guys. Naghapon na gyud. Unsa ba oras na ron? So ayan, alauna pa dai guys. Naa pa mi 2 hours magstay diri sa Canupdan Abuta guys. So basta ayan. So much fun. A few moments later.
Ito lang sa niya ang motor guys. Kay suluwalan kay among motor guys. Dali ka kayo mako. Ito maungot. Maungot siya. So lang mo dara guys. So,